Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Bag-ong himugso nga batang babay nakaplagan sa mga residente sa kasagbutang bahin sa Tagum City. Taxi operator sa Davao City pahamtangan og penalty sa LTFRB 11 human gipanaog sa iyang taxi driver ang mag-inahang pasahero. Taxi driver gisuspindi sa operator. Kapin 36,000 ka konsumante apektado sa sobra semana na nga power outage sa Siargao Island. Mabulokong Christmas lights and symbols masaksihan sa Cagayan de Oro City Hall o Gaston Park. Human giablihan ang Symphony of Lights. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.